naay nangutana nako nga makapamatuod ba daw kuno ko nga giangkon ni Jesus nga siya amahan. Mo na yang pangutana kung naa ba kuno ko'y ikapamatuod nga si Jesus ni angkon nga siya amahan. Praise God. Mo na atong tubagon mga igsoon. Ingon din sa Juan 14:9 sa diha nga si Jesus nagsulti ngadto kang Pilipi tungod kay si Pilipi nangutana nga ipakita kanamo ang amahan og igo na kanamo. Ang tubag ni Jesus ngadto kang Pilipi ingon siya, si Jesus mingon kaniya kadugay niya nga ani ako uban kaninyo ug wala pa ba ikaw makaila kanako Pilipi? Ang nakaila kanako nakakita sa amahan, busa nganong miingon ikaw ipakita kanamo ang amahan. O na siya, buot pasabot giangkon ni Jesus nga siya ang amahan. So tataw kaayo mga igsuon nga giangkon gud mismo ni Jesus nga siya mao ang amahan. Kay ingon niya dito kang Pilipi nga kadugay na nilang nag-uban-uban ug wala pa day makaila si Pilipi kaniya. Kinsay gipangita ni Pilipi? Kinsay gusto maila-ila ni Pilipi? Ang amahan. Ang gitubag ni Jesus sa iya nga kadugay na natong pakig-uban wala pa di ay ka makaila kanako. Ang nakikita kanako nakakita sa amahan. So tataw nga giangkon ni Jesus nga siya amahan. Kay ngano? Kay naa siya sa amahan ug ang amahan naa sa sulod niya. Ang iyang gistorya dili gikan sa iyang kaugalingon kundi gikan sa amahan. So tataw kaayo nga giangkon ni Jesus dinha sa Juan 14:9 nga siya mao ang amahan. So kung ikaw mangutana nga naa ba kay maipamatuod nga giangkon ni Jesus nga siya mao ang amahan, basa ang Juan 14:9. Praise God.